Awak diri biya gina-remote di. Awak Si Ma'am Sir, gitugo daw siya. Punta init day ngono di ay. paghulo mo dira ba? Dali bi. Usa man. Dali ba kadil-kadil ta? Di ko nimo kay gidugo ka. Klaro ang administration. Bahinag Viva Max. Si Viva Max. Bahinag Viva Max baka mo tanaw ko. Nasa day ka ano Viva Max mo ka nga dugay mo na nagundangan tanaw ng Viva Max. Klaro administration. Bahin ba? Ano ko palaguta? Init ra ba kay ang ulo? Ganun man yun salita ka. Init ang ulo ba gidugo ko. Ug dugon day ka maginit-init day ulo. Yan hirap man kadiri og magsinamok. Bahin ba? Dili legi ka na ra. Awak diri biya gina-remote di. Ano sa dita ka? Hawa ba? Ano ni? Si Ma'am Sir, Ninit daw yung ulo. di sa nili mo. Wala na ko naon sa Init ba yung ulo? Gitugo daw siya. Punta init day ngono di ay. Mao gali Latino, dipindi ra na sa babae. Bisan ako silog dugon ko dili man init akong ulo. Paghulo mo dira ba? Init ka akong ulo gidugo ko. Sa Ma'am Sir. Kon bahala na. Ligo pag dali, bi. Dali-daligo gali ko no. Pag dali baka init ka akong ulo. Asiyaran ko. Sumama na ko. Ay, please! Bulat-bulatan maniraw ko din mo! Gitugo ko! Asahod ka ano? Dali ba? Pagdali ba? Pagdali ba? Sige na, magpa na ko, mama na ko. Pagdali! Lang ko lang, medyo ka, hapit na. Pagdali ba? Ano ba? Sahod ka, bayaan na, oy. Saan yung bayanan? Naligo ka? Pagdali! Pagdali! Puti kami hapit pang maslay ko. Uy, ano mo naman ninamao? Hayop ka talaga! Wow! Dalawang beses na yan! Nice. Saan naman buwan niya? Remote ba yung remote daw eh? Asa ka to? Wala, ako dra silingan, baktas-baktas, naglaag. Remote sabi. Kung saan ka? Wala, gino, baktas-baktas sa gali, no. Aming remote ba? Hingan na day ka humot. Sabi na, ana. Mama na ginatawag ng self-care. Side food. Hindi na akong ganahan sa imuha ba? Sige naman. Dali, bi. Bi! Ba? Ano sa man? Dali ba? Kadil-kadil ta? Kadil-kadil ta? Dali ba? Di ko nimo kay gidugo ka.